Hi guys, good morning sa inyong tanan. So karon guys, mag-adto ko sa Balingasag kay magpalit ta sa Jollibee para sa birthday sa bata ni Budog. So magpalit ko na sa Jollibee ay handayin ko magkuan sa cake. Kay dinhi naman lang ko magkuan sa cake sa Balingwan. Kay ang Jollibee diri guys, to ara jud sa Balingasag or sa Hinguog diri sa ato wala. Diri sa mga dapit wala diha. Na magmotor ami ni Raymond kay para nga dali ra. Magmotor ami ni Raymond guys kay para dali ra. Yang helmet guys sinaw pa kay kaduha pa ni nasuot. Mo nitong gihatag ni ma'am sa mua ni Riri nga helmet. Kaduha pa din nasuot ni Riri kay isa tong nagadto mi sa binuangan karon suot po dai ni Momon. Kay kani pud ang ako ang iyahang helmet nga agsuoton. Si Riri okay na? Okay na kuno. Arang-arang na pud yang paminaw guys kay kana ang di na kayo hubag yang helmet. Ya, dia si hubag yang sel. Tingala malangta din ang bagyang helmet. Kansawan. Giyawan lagi ko suway tunong na. Tingala ng ano ang bagyang helmet. Di na hubag ang helmet. Nya si mother guys, ako sa niya ubanon dito nya paghatod kay aron makabisita po siya sa iyahang mga apo. Kay agmingaon po din taon ang tiguang sa iyang mga apo nga talagsa na niya kakita. O daghan kayong salamat ma'am sa imong pagkuan sa mga bata ni Budog nga magsuot sa helmet guys kay para ka safety atong ulo diha. Ay pagpalitoy ko rin sa kuandre cream binsada tulo ka buok. Wa ni mo nakita. Ikuan na yung buhok. Tapos, buhok. Wasang buhok. buhok? Ayun, busa. Nagugot ka. Ayun. Sakit. Ano sakit? Ulot na pag-isa mo. Supply lang ni. Ha? Ana ikit na alaga. Hindi man. Hindi natin. Janis unya pa kay ato ano si Janis. Wala yung itsatan. Wala. Nag-chat ka ma'am? Eh, Tita? Ay. Abi ko ba ka nag-chat? Buhok ba mo helmet dong ah. perfume. Gamay man. Wala na. Bukat kayo sa ulo. Bukat kayo. Kaya pa naman kayo. Kung... Hilak ang ano siya. Kalumos na ni nga helmet. Abri na ni mo. Na raw. Abri na ni mo. Na. Abri na ni mo. Samot na niya kay double mo na yung sa amin na ni. Isa. Bakaw na sila. Adto na mi.
Sa nitagpila ni siya, oh. Asa ada? Kada siya. 425 na siya. 425 ka ni. 499 na siya, ma'am. 499. Kadi na lang siya. Dami sa Rose Bake Shop, guys. Nagpalit sa cake para ni Amay ug ni ako. Kay ila mang birthday karon. Happy birthday, mga Happy birthday. Happy birthday. O disiplina naman mo? May Oh. Jen. Paingon na mi, guys. Yan, naara ang cake, ang Jollibee to ni Mama. Magbaklay ra may pasulod dito kay kanaang lugsungon man. Mahulos unya lugusa migsigo sa motor. Gikuyog na ko si Mama kay mingaw sa siya sa mga bata na kanaang sobra man sa kayo ang gihatag ni Ma'am nga para pamasahe. Mong akong gikuyog si Mama paingon dinhi. Pag humana mo dito sa Balingasag, ay dito ra mo ko sa Balingasag nagpalit sa Jollibee. Gikuan ako si Mama dito sa balay. Kay nagtugbong man si Mama daan. Kay nayon ko ni Mama nga maagadto ko ila ni Budog kay na nagpadala si Ma'am para sa mga bata kay birthday man lagi sa mga bata karon tong kambal. Naingon si Mama nga kana ikuban ta ma. Nan siya sige kay gimingaw sa ko sa mga bata. Nadaghang kaayong salamat, Ma'am, sa imuhang gipadala sa mga bata. Salamat kayo sa kuan kana ang suporta nimo sa mga bata. Daghan kaayong salamat. Na birthday karon sa kambal niya. Birthday po ni Alchil. Happy birthday, Alchil. Sunod-sunod kami ni Kuya kay lugos kami kasigo sa motor. Oo. Lugos kami kasigo sa motor kay si Mama perte mang dako Naing ko nga baklay na lang ta. Naman nagbaklay rami paingon dinhi. Si Kuya sunod-sunod ra nako. Nga nagmotor apod mi, guys, pagpaingon dito ni Mumon sa Balingasag. Pagkuan sa Jollibee, pagpalit. Balik apod mi, guys, kay kaganiha wala may tao. Amo apong balik alas 5 naman kapin na sila siguro. Mater yung Iwan ako na si Mother, guys, kay mingaw daw siya sayang mga apple. Di man nagitag pakaan din hipermente kay layo nya pamasahe pod ang gasolina pod. Happy birthday. Hindi ka rin maragat. Ini bebigyan niya. Pili na. Hindi ko rin mo ganyan dagat. Sak! Monster man, Sak! Danhin na mo nagpuyo? Ha? Danhin na mo nagpuyo si Mololo? Ayo, may hapon. May hapon. Ako, yan ang lolo na nagdalaga kay pasagdan na itong isa. Ana-ana sila dan he? Naalaman na rin, day. Kamo na nag-atiman dan he sa ila di ay? Ito na, buwan sila na nila. May rasad kay arong atiman sila? Kita kami sa puro diha. Lagi. Haka.
Wani. Biglang balay nga din ka. Meron sad nga sa inyo karon nagka-attend sila. Laagi padala sa para sa inyong birthday, May oh. Happy birthday. Isibog sa madi kay ato sa ni kuan ang cake makay. Mga baon na dala Daghan kayo inyong baon di ay. ang baon nga. Dini may ganihate. Oo, mga alas 2 siguro to na. Ay, karon na may Agingon man tong bata nga nangaligo sila to sa puting balas. Oo, kay nag-awag ang iro ada yang hag siya dani. Siya nga nangaligo sila to sila sa puting balas. Wa ba ka kumi ang Naing ko nga manguli lang sa tama kay basig hapunan na to sila. Anang Madi ihaw asa madi. Ika ni amay ni kuan Ate Jane. Ni Ma'am Jane, oh. Pila na edad may? 9. Uy. Hapit naman din ni madalaga. May gani sa te kay imong gipang kuha ni te. Ako na lang gipang on gali kay kadungog biya diha nga. Pasagdan. Yan suka siglan mata. Nagipapalit ni Ma'am Jean nga Jollibee. Hala na yabo ang kuan isa ka gravy. Itagdok ng kandila ma. Birahasa ding. Mara. Oh, na ay Jollibee nga, fried chicken dayon, spaghetti. O dali di. Puyo pa ninyo na inyong kandila di. O dali dani, May. Matumba. Sarap po tumba. Kwasag later mig. Ato ning dagutan mig kay kantahan ni sa Happy birthday to you. Dali sa Ano tikon man? Tikon man ni. Naitipan mi. Electric fan. Ano si ako ba? Helicopter ko no. Ha? Helicopter? Ano? Nung, ano yung volunteer be? Si Dia sa nung be? Ana. Ikaw kay dako man kag lawas. Happy birthday to you. Happy birthday. Amay. Gusto ka sa tingog ni mama? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sige, iblon ninyo. Gikan na ni Ma'am Jen, sige pa. Dito migi ka kay aron mapicturean mo ka. Salamat Ma'am Jean. Nya, naada yon iyahang kuan o. Hawiri na ging o. Hawiri na sak o. Oo. Sige, ibutang tanan na di. Wa pa si Lula ay. Sus, no ko. Di kay si Lula pa ka picture. Play siya. Oh, butang sak. Naada yun hatag ni Ma'am para gift ninyo, iyang birthday gift ninyo. Ay Kamata. pare, maayong hapon. Dini may ganina na wala ban mo diyan. Talik kami. Naara hawiri sa hawiri. Hawiri may. No. Napa sige. O kana sad kang amay. O na 2,500. O kamo na mag kuan na sa inyong pamaliton ha. Salamat Ma'am Jen. Salamat Ma'am Jen. So sila Migi. Kamu na ba ikaw na bahala na sa ilat eh. Salamat po ka Ma'am Jen ah. Sa imong binigay. Oh, Salamat Ma'am Jen. daghan daw salamat Ma'am Jen. Salamat Ma'am Jen.
O kana ihatag na lang na nila ni Migi o kana o kana ka Migi kana kang saksak pud naa kay naa man imo danha o kana ihatag na ni ate ang isa kay si ate naman na siya o dadto mo duha di kay picturean ta mo di. Daghang kayong salamat. Napagpangaon na mo oh. Te, dili na may aglangan te ha. Sige, salamat po. Oh, salamat sad kaayo. Bye-bye. Gusto mo nilang ligo. Meron sad. Nagatuwat may kadyot. Dugay pag ito sila, bahalag. Nag-chat pa man dito. Di gid na Naka na ko. yung pamanangundang kong sige yun. Ligo. Adto na miya. Kay bye-bye. Ay gabi kagabi naman. Oh. Nato na mi. Sige. Pare. Salamat. Bye la. Bye-bye. Bye Lula. Bye Lala. Bye-bye. Bye-bye. Ayaw mo pabadlong ha. Sige pag nahuman na guys. Bye-bye. Bye-bye. Una. Hoy. Ay, nalilimutan na ako. Oh, pohon. Nalilimutan din ako sa paglalagay. Wala na day ang nag-atiman sa yung mga bata ni Budon. Dili na day si Mariel. Yan ang Mardasta ni Marimbil ang nag-atiman. Na mahirapod nga. Daghang kayong salamat ma'am sa imuhang gihatag sa ilaha. Lipay po ang mga bata. Ang ligo din sila kay gusto sa mga bata nga maligo. Namin guys. Kaya si mama der namon ni pagkatulog sa balay. Kay walay na iyang masakyan. Nasa pa ha. Wag. Uli ra ko kay mabut-but unya ng mga Dili lagi na mabutbut ako bahala og mabutbut ako tapalan. agaga. But-butot. Uwel. Naman. Tulo to yung kinumpra gani ha. Di na ra katulog sa balay. Yada. Ugma na ako balik diha kay Kay kabalo ka man dito sa balay karon nga unsa na to dito. asa unsa ka na si papa? Agaga mo. Walay. Balay gapon. Amo si papa radto. Takas ra ko kay. Natublihan. Nami sa balay guys. Nya. Nagpalit ko sa isda. Nagpalit ko sa isda kay gitagaan ko ni ma'am sa para pamasahe. Pang kuan na. Sobraan man palit ko isda din. Tagaan ko na ko sa mama. Nasa ni pod ako Pangasa ka? Napangasa siya guys. Aman ang bayad sa. Oo mo ito. Pangasa siya guys. Thank you ma'am. Ganiya guys sa buntag sa wala pa ko niadto sa Balingasag. Naghimo ko daan sa kuan kana ang ice cream yang akong flavor kay Obi. Oh. Obi na siya with mango. Nya. Kani siya guys, gibayaran na po ni siya ni Ate Gisilo. Wala pa lang na ko ni siya na hatod. Nagpapalit ko sa kanang kuan, cream dinsada. Wa man po nila gibutang sa freezer, di dugay siya na chilled. Karon na nako ni siya himuon. Mahuman karon pa ni hapon maghimo na po kuan ha. Kay aron nga naana po tay kuan kay naa po koy haturan guys nya. Kanang kuan ra man aya magpahatod man siya then mag-additional lang din siya sa pamasahe. Nang tana siya nga kanang pwede ra ate din mag-additional lang ko sa pamasahe ko sige. Na ipahatod na lang nako ni Mumon. Si Mumon na ako ipahatod ugma. Maong kinahanglan nga makahimo ta karon guys kay ugma maligo mi sa dagat ugma.
Kay mulagi akong kuan nga maligo mi ugma sa dagat.